Mayong hapon, atong topic karon is programming and logic. So, unsa ang programming? Ang programming usa ka proseso sa pagsulat sa mga instruction nga magsulti sa computer unsaon pagtrabaho. So, ang programming ang paghatag og mga instruction sa sugo sa computer. Ang programming magamit na siya og mga programming language ug maghatag og mga sugo nga masabtan sa computer aron mabuhat niya ang iyang angay nga buhaton. Nganong importante ang programming? Ang programming nagtabang sa paghimo og software, websites, apps ug uban pa. Labi na sa kapanahon karon nga ang technology daghan na gid kayo or gamit na gid siya kaayo. So nagamit gid kayo ang programming. Pero ana akong gigamit karon na Canva app, gamit gyapon na siya og programming aron makabuhat siya og mga tasks. Ang sunod kay logic. Ang logic usa ka proseso sa huna-huna nga magamit aron magdesisyon ug masabtan ang mga problema. So ang logic mao na siya ang paghuna-huna o pagsabot sa process aron mabuhat ang solusyon. Mao ni makatabang sa paghimo sa desisyon o kung unsa ang sunod nga buhaton. Magamit ang logic para sa pagplano sa mga buhaton kung dapat ba nga buhaton or dili. Logic in programming. Sa programming, ang logic magamit aron maghimo og mga desisyon pinaagi sa mga kondisyon. So ang logic in programming mao na siya ang paagi sa pagdesisyon ug maghimo sa mga steps o process based sa situation. Kani ang magbuot sa dagan sa program kung unsa ang dapat nga buhaton. Logical thinking. Isa sa importante nga skill para molampos sa programming. So since ang programming is more on kuan gyud na siya, huna-huna, so dapat nagid tay logical thinking. Kay mao ba gid ang logic ang magsabot or magbuot sa sunod nga buhaton or process. Sunod is conditional statements. Gamit ang if, else, o else if sa pagdesisyon kung unsa ang buhaton sa programa. So, ang if nga conditional statement is mao na siya nagdesisyon kung isa ka kondisyon kay tinuod. Ug kung tinuod ang isa, magbuhat siya og action. Kung dili, magbuhat siya og laing action. Ang else mao na siya kung ang if condition di tinuod, so ang else statement mao'y magsugod og trabaho. Bali mao ni siya ang fallback option or laing pilian kung ang condition sa if is false or dili tinuod. Tapos ang if else, kung tinuod ang kondisyon, if not, magbuhat og laing action. Example, kung ang grado nimo is greater than or equal to 75, iprinta na pasar ka. Else iprinta na bagsak ka kung ang imong grado is less than 75. Ang loops in programming. Ang loops nagpasabot nga magpadayon og buhat og usa ka butang hangtod mahuman ang kondisyon. So mao ni siya ang magbalik-balik na ang iyang cycle hangtod sa makuha niya ang iyang gusto nga resulta. Example ang for loop. Ang for loop gamiton kung pila ka action ang buhaton. Kaning for loop dapat kabalo ka kung ikapila buhaton ang action. Logic programming language. Ang logic programming language usa ka klase sa programming language nga nagamit sa pamaagi sa logika aron masolbad ang mga problema. Ang logic programming nagbase sa mga prinsipyo sa mathematical logic ug nagtugot sa programmer sa paghatag sa mga rules of facts. Ug ang computer magamit sa mga pamaagi aron masulbad ang problema gamit ang pag-derive o inference. Types of programming languages. High-level languages, examples, Python, Java, C++. Low-level languages, mao ang assembly ug machine code, ug uban pa. Declarative language in programming. Ang declarative languages sa programming nagpasabot nga ang programmer mag-focus sa unsay gusto nilang buhaton.
So ang declarative language maghatag og instructions or statements nga mag-describe sa imong gusto nga outcome. Ang programming language na dayon ang bahala sa pagtuman or apply sa mga details. Sunod kay ang logical deduction. Logical deduction kay ang usa ka proseso sa panghunahuna nga nagamit sa mga prinsipyo sa lohika aron makuha ang mga tinuod nga impormasyon gikan sa mga available nga mga pahayag o premises. Ang logical deduction gikan na siya sa facts o ang existing nga impormasyon tapos maghimo dayon kag end or solution. Ang example ana is ang premise 1. Kung mag-ulan, maligo ko. Premise 2, mag-ulan. Conclusion, maligo ko. Since ang logical deduction kay gikan sa facts o ang existing nga impormasyon, makahimo din tag end or solution. So ang conclusion niya is maligo ko. Since ang fact niya is kung mag-ulan, maligo ko. Kunyan, ang fact po niya is mag-ulan man, so maligo gid siya. Sunod kay ang functions in programming. Ang function usa ka set sa mga instruction nga buhaton kung tawagon. So ang functions in programming mao na siya ang pieces sa code nga maghimo og specific nga task. Nagtabang na siya sa pag-organize sa code kay dili pwede masulat ang code nga pareha ra niya magbalik-balik. Improve your programming logic. So mao ni siya ang mga pamaagi para ma-improve ang programming logic. Number 1, think to solve. Ang programming usa ka paagi sa pagsulbad sa mga problema. Ug usa ka maayo nga teknik mao ang pagbahin sa dako nga problema ngadto sa mga gagmay nga bahin aron matutokan nimo ang matag usa ug masulbad kini sa mas epektibong paagi. Pwede na magamiton ang pseudocode sa programa o bisan simpleng papel. So para ma-improve ang atong logic skills is dapat kabalo ta mo solve og mga problema. Ug kabalo ta mo bahin ana para ma-solve nato og maayo or sa mas dali nga paagi. Number 2 is ang practice. Ang pinaka-importante nga punto mao kini, pag-practice. Ang algorithm walay laing kahulugan kundi usa ka plaster og tinudlong set sa mga operasyon nga buhaton nato aron makakuha og solusyon sa usa ka problema. Dapat mag-practice og mas simpleng problema aron ma-improve ang imong logic. So dapat mag-practice jud ta bisan sa mga gagmay ra nga problema dapat kabalo jud ta mo solve para mo improve jud ang atong logic skills. So number 3 is learn about data structures and algorithm. So ang pagkat-on bahin sa data structures magahatag nimo og mas maayong plano aron mas ma-focus nimo ang problema ug mas effective ang imong software. So importante ang data structures ug algorithm kay makatabang ni sa pag-organize sa data ug pag-optimize sa performance sa imong program. Kung mas maayong pag-structure sa data, mas dali ug effective ang pag-update ug makahatag pa jud og maayo nga resulta. Number 4, learn programming paradigms. Ang programming paradigm usa ka blueprint nga sundon sa paghimo sa atong mga proyekto. Pwede usab nimo tunan ang functional programming aron mahibal-an nimo unsaon paghimo sa mga programa ug pagsulbad sa mga problema sa laing paagi. Ang sakto nga paradigm makapadali ug makapahimo sa imong code. Mga mas sayon sabton, maintenance friendly ug mas efficient. So ang paradigm naghatag og guidelines aron ang imong program is mas effective, organized og dali sabton og i-maintain. Number 5, look at other people's code. Naidaghang pamaagi aron masulbad ang mga problema. Ug base ng laing tao makasulbad sa problema nga imong giatubang. Effective ug simple nga pamaagi. Ang pagtanaw sa code sa uban importante aron motubo ka isip usa ka programmer. So naabay saying nga no man is an island. So basin daay dito sa laing tao makakita ta og solusyon sa atong problema. So okay ra nga motanaw ta sa lain or dapat open ta for suggestions og learning. Ug maura to tanan, daghang salamat.